patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako, si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Upat ang konfirmadong namatay o unong pang padayong gipangita sa disgrasya kagahapon sa Carmen Copper Corporation sa Toledo City. Nahitabo ang pagdahili sa Carmen Pitusa sa mga operation site sa mga kumpanya. Nakakuha og kopya sa video ang GMA Regional TV Balitang Bisdak gikan sa mga residente kundiin makita ang pagkahunlak sa yuta. Ang live report ni Femery Dumabok. Fem? Yes, Bob Lancil, kana mo gikumpirmar sa kumpanya sa Carmen Copper Corporation pinagi sa gipagawas nga press statement karong hapon nga upat yud ang kumpirmadong namatay ug unom pa ang padayong gipangita. Mausab kanang gitug-an ni Barangay Biga Kapitan Pedro Sipada. Kinsa ato sa site nagpadayon sa pagbantay sa gihimo nga search and rescue operation human nga apat usab sa ilahang kumparyente niya ang lakip sa giingong na missing. Anausab sa site ang mga banpang mga pamilya sa mga biktima samtang nagpada ng search and rescue operation sa hitabong pagdahili. Sa gipada nga 5 ka minutos nga video sa GMA RTV Balitang Bisdak, makita nga klaro na ang crack diha sa Carmen Pit. Gani pipila ka minutos lang, inanay kini sa pagdahili. Hangtod nga nipadung ang mga nidahiling slide rock ngadto sa tubig ug ubang parte sa dapit ug paspas nga nakakatag ngadto sa mga ekipo nga naapas sa ubos. Wa ilimod sa kumpanya nga dunay pagdahiling nahitabo pa sa 4:00 sa hapon kagahapon. Sa unang press statement nga ilang gipagawas kagahapon. Ang nasinating mga pag-ulan sa diaging simana, ilabi na sa pag-igo sa bagyong Vicky, ang usa sa ilang gitan-aw nga hinungdan sa paghumok sa yuta. Nadawat usab sa kapulisan ang mong alarma pa sa 5:00 kagahapon sa hapon. Deploy mi sa among first PMIPC, o second PMIPC, at the same time atong personnel sa Bureau of Fire, niapil gani ang atong Bureau of Jail para to manage sa crowd ma'am nga dili sila makasud ngadto sa activity area kay tungod pod sa safety and security. Per information ni General Diveraturda, nag-retrieve na sila og pipe ba kay ila man ang gi-project unta nga source sa tubig lang nga ila pong ipanghatag pod unta sa constituent sa Toledo. Retrieve lang sa pipe. Ani ata karon sa sud sa compound sa Carmen Copper Corporation, diin sa atong himutangan, dulan pa 5 ka kilometro una na to makita ang ground zero kunang area diin nahitabo ang insidente apan wa kita tuguti nga makaduol sa area kay posibleng di pa stable ug nagpadayon paghihapon karon ang search and rescue operation ning kaudtohon. Sukad gahapon hangtod ganihang udto, upat na ang kumpirmadong patay ug unom pa ang missing. Kini ang gitugan ni Barangay Biga Kapitan Pedro Atan Sipada. Kinsa sukad ganihang buntag, personal nga nagmonitor sa search and rescue operation. Ganihang buntag usab na og katay kaupat nga patay. Ang maong impormasyon gisigundahan sa press statement kag gipagawas sa kumpanya karong hapon. Apan padayon pa hinuong gi-verify ang pangalan sa mga biktima. Sa unom pa nga gipangita, upat ni ini paryente ni Kap Sipada ug usa kanila si John Paul Resuelo, 27 anyos. Ana sa dapit na itabuan ang iyang igsoon kinsa nagmalaumon nga makita pa si John Paul. Mga ma'am nga kanang makita na jud siya ma'am among dawaton lang tanan.
Dawat mo na mo ang tanan, ma'am, nga mo, unsa man ganito ngatan, basta makita lang dito siya, ma'am. Sa iyang bahin, matudisipada nga sa niaging bulan lang sila nitawag sa atensyon sa management ug sa gobyerno sa nakita na nga crack sa maong pit nga nahimutang sa ilang barangay. Ako rin yung hangyo ma'am nga unta matutukan kita niyo mas taas-taas pa gyud ako nga LGU ba. Sama sa amuang mayor, sa amuang sa atong gobernador nga unta pa tanaw po din nila ang sitwasyon. Wala yung ihangyo sa mga kaming mga taga-barangay mag-amping sa Bob, ang Regional Director sa Mines and Geosciences Bureau, Engineer Armand Maliksi, ang nituyo sa Carmen Copper Corporation karong adlaw aron personal nga pag-serve sa suspension order diha sa operasyon sa Carmen Open Pit kini aron usab sa himuon nilang investigasyon. Samtang ang kagamhanan sa Dakbayan sa Toledo pinagi silang tigpamaba ang nitug-an nga kagabi pa lang nitabang na sila diha sa gihimo nga search and rescue operation. Samtang ang kagamhanan kun ang management sa Carmen Copper Corporation ang nitug-an nga ni coordinate na sila ngadto sa mga nabiling pamilya sa upat ka mga namatay lakip daw sab sa na-missing pa samtang andam mo sab sila nga mopaubos sa investigasyon sa bisan asa nga ahensya sa gobyerno. Bob. Fem, kinang gi-issue nga cease and desist order sa entire operation ni nila o katulang ditong portion nga nahunlak di nahitabo ning maong trahedya? Bob, giklaro ni Engineer Armand Maliksi, ang Regional Director sa Mines and Geosciences Bureau nga dito lang sa area diha lamang sa Carmen Pit, kon Carmen Open Pit ang gi-issue nga suspension order ilabi na nga mora man usab ang nag-operate diha silang mines operation. Bob. Okay, kagahapon na retrieve tong unang duha ka mga fatalities, no? Katong karong buntag ang duha. Unsa man dunay tsansa nga ma-recover diin man sila mahagbong dito sa tubig or natabunan yun og lapok sa midagayday nga mga yuta diha sa yuta Fem. Sa ato ang pagiginabi ni Biga Kapitan Pedro Sipada Babno, matud pa man nga layo sa area sa gihimo nga search and rescue operation apan nakita na lang nila ang maong lawas kaganiha o sa kalawas nga gi-rescue nagkabasa kini so nagpasabot nga posibleng ana kini sa may area sa naadunay ni mga tubig. Wala kay siya usab kaduol sa area sa ground zero gid Bob kay gi-cordon kini or wala usab sa tuguti nga makaduol tungod kay gidudahan nga posibleng di pa kini stable ang maong area. So gawas sa mga miners sa dunay mga equipment dito nga gamit nila nga naapil og tawon sa may dahili nga yuta. Yes, base usab sa video nga napada makita gyud sa maong pipila ka video nga adunay mga pipila ka mga backhoe ug uban pang mga equipment dito, mga heavy equipment nga makita nga natabunan sa pagdahili sa yuta. Lakip na usab natabunan usab sa niawas nga tubig diha sa maong Carmen Open Pit. So pag pull out yung kaganihan nagpadayon pa ang search and retrieval operation sa ilang tsansa murag patay na to tanan dito Fem. Bob, panghinaot gihapon sa kumpanya lakip na usab sa pamilya nga padayong search and rescue operation ang himuon hangtod nga makita ang katong lain pang unom nga ilahang gipangita. Bob. Thank you so much sa Faye Marie Dumabok sa imong live report. Samtang kapitan sa barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu, gisikop subay sa upat ka kasong kriminal nga gisangat sa Korte Bato kaniya. Si Chelo Valera sa report. Gisikop sa CIDG Lapu-Lapu City Field Unit kagahapon sa hapon si Kapitan Eleanor Fontanoza sa barangay Gunob. Kasong usurpation of authority and official function, direct bribery, kalapasan sa Code of Conduct and Ethical Standards of Public Officials and Employees, o kalapasan sa Section 3 sa Republic Act 3019 kung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Wala na muluwat o pamahayag ang barangay kapitan sa iyang pagkasikop. Wala na usab muluwat o pamahayag si Attorney Ervin Estandarte, iyang legal counsel, tungod sa subjudice rule. Hinuon iyang gitataw nga nakapiyansa dayon ang kapitan. Samtang gitataw ni Jonah Pino, OIC City Director sa DILG Lapu-Lapu City, nga makapadayon gihapon si Fontanoza sa iyang katungdanan, isip kapitan sa barangay Gunob human siya makapiyansa. She can continue to perform her duties and function as punong barangay unless adunay mga preventive suspension or there is a final decision sa court.
Hinuon wa pay pahibaw ang ilang uluhang buhatan kabahin sa admin case nga nasukip sa kasong kriminal nga giatubang sa opisyal. We have not received any update yet from the legal department in the central office as for the administrative complaint nga filed against Honorable Fontanoza. Ang mga kaso nga giatubang sa kapitan sangputanan sa pasagil nga mitugot sa pagpalubong sa municipal cemetery nga nahimutang sa barangay nga dugay nang gitakupan ug dili na mamahimong palubngan pa. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Pipila ka adlaw sa di pa ang Pasko misaka ang presyo sa karning baboy sa Mandawi City Public Market. Di na hinuon ikabalaka kon supply ang hisgutan. Ang report ni Nico Serino. Sa di pa ang Pasko, may aumento og 20 pesos ang presyo sa karning baboy. Matud sa negosyante nga si Ginang Carmen, mitaas kuno ang presyo sa ilang supplier, maong mapugusab sila pagpa-aumento. Kay di may tagaan og dili mi aumento. So, nag-aumento sad mi. Pinag-aumento nimo ba? Kuan 20 pesos. Kaya ang among supplier 25 man di aumento. Tag 250 na karon ang gikan sa 220 nga presyo sa tiyan sa baboy. Samtang tag 230 pesos kada kilo ang abaga. Matod sa City Veterinarian, alang sa nagsingabot nga Pasko, doon na kuno'y igong supply sa karne sa kamerkaduhan. Bisan kun miabag ang sugbo sa supply sa karning baboy didto sa Luzon nga apektado sa African Swine Fever kun ASF, di ra angayang mabalaka sa supply dinhi sa ato. With the pandemic, so hinay ra sad atong demand. Wala kayo nag Christmas parties, number 1. Resorts, atong hotels, hinay pod. So mo na siya, ni kuan ra sad siya, nag-limit ra sad siya ba. So demand is low pero ato asyang supply is enough ra sad, sufficient. Matod sa mga otoridad, pabilin nga ASF free ang sugbo. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Katapos ang adlaw sa Misa de Gallo, gipangandaman na sa dakbayan sa Sugbo. Samtang gihulagway sa EOC nga ang kadisiplinado sa mga tao ang nihimog yawi sa malampusong pagpatuman sa mga health protocols atol sa Misa de Gallo. Aniya ang report. Sukwahay sa unang mga adlaw nga nagpunsisok ang mga manimbahay sa gawa sa madagkong simbahan sa siyudad sa Sugbo. Nahimo na kining hapsay karon sa mahulagway nga kuha ni Konsehal Joel Garganera, ang Pangulo sa EOC, makita ang arrangement sa mga tao. Gani sa top shot, tataw kayo ang linya sa mga manimbahay nga adunay distancing. Gawas pa ang tanan nagasulob og face mask og face shield. Nahimo kining posible tungod sa pagpakabana sa mga tao. At the end of the day, baliko na, we in the government, kami mga front lines, we can only do so much. No? But what is very important is the cooperation sa mga tao. Apan dili gyapon mo kumpiyansa ang dakbayan sa Sugbo busa, gikinahanglan magtigom ang EOC sa mga lagda nga ipatuman ilabi na sa katapusang adlaw sa Misa de Gallo nga gipanglantawan nga dagsaan usab sa mga tao. Gianda na usab nila ang mga kausyong bus nga sakyan sa mga nagpanginaron og ubos sa 15 anyos ug sa mga gihulagway nga super senior citizen. Dili na nila pasudlon sa church vicinity kung dili diretso na og hatod papauli kay dili man yun sila tugutan. Ihatod yun na sila, sir. Ipahatod yun na sila. I-drop off na sila somewhere. Unya, kada sa mga buses, mo sa na siya gamiton po sa katong mga violators. Mo na siya temporary holding nga kaning wala mag-wear og mask, wala magkuhan. So, diya sad. Sa Pigasbahin, gipadayag ni Garganera nga fake news ang migawas nga taho nga adunay mahitabong lockdown sa dakbayan. Then the EOC and the Cebu City government were ready of any eventualities, but as to the rumor that is unfounded, that is fake news. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mabot sa na po ka mga classroom sa eskwelahan sa Geso, Mandawi City, apektado sa dakong sunog nga may ulbo kagahapon sa hapon. O sa kabalay, tapan sa eskwelahan na sunog usab. Ang report ni Nico Serino. Alas 3:55 kagahapon sa hapon, nadawat ang alarma sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School. Matod sa BFP, nagsugod ang kayo sa second floor sa may grade 4 classroom.
Naabot sa third alarm ang sunog nga napaong human sa 30 minutos. Nagbilin kini og gibana-banang 80,000 pesos nga danyos. Kaganihang buntag, kini nang itsura sa eskwelahan human sa hitabo. Nabisi kining pipila ka magtutudlo pagsusi sa naapektuhan nga mga classrooms. Usa na niini ang ilang computer laboratory kundiin ubay-ubay nga mga kagamitan ang nasunog. Dako-dako jud ang danyo sa atong computer lab kay naa may mga computers nga naapil kasunog, especially na sa tay mga photocopier atong tanan nga projector naapil pod nga usa pod ang pinaka-highlight kanina atong panel board. Muabot sa napu ka classrooms ang naugdaw sa kayo. Gianugnan ang mga teachers sa danyos sa ilang eskwelahan. Ang pinaka-importante gyud nako nga nadala din na bahala na lang tong TV ug unsa ka na lang yung Form 137 nako nga akong gitrabaho last week. Unya wa ko kabantay nga masunog di ay gyud pagka-Lunes. Mag-usab jud kog buhat gikan sa grade 1 hangtod sa grade 5. Sa pag-ulbo sa sunog kagahapon atol pagyud kini nga naka-sem break o unang adlaw sa Christmas vacation alang sa mga magtutudlo ning maong eskwelahan. Padayon pa karon nga gi-assess kung pila gyud ang kinatibuk-an nga danyos sa nahitabo nga sunog. Gawa sa eskwelahan, usa ka balay sab sa likod ang naugdaw. Matod sa tag-iya sa balay, may mga bata kunungan na ngatkat sa kural ug misod sa tunghaan. Padaw sa eskwelahan. Agi sa Kani nga unsa ni si Coral. Ya dayon sa eskwelahan sir unsa daw kuno. Nagduwa-duwa mo sila kanang ang ilang giduan kay sa first kay kuan gapas wala alcohol ba niya. Gi-isa mo kuno ni. Matod sa BFP, padayon pa ang ilang investigasyon pagtino unsa ang hinungdan sa sunog. So far karon gibalikan sa among mga investigator sa fire scene. Under investigation ba gibalikan sa fire scene karong adlaw. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka sakop sa Quick Response Team sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang reklamong nanakop o quarantine violator dayon gipangayuan niya og kwarta. Ano ang report? Gipatawag sa Pangulo sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, Ramil Ayuman ang sakop sa Quick Response Team nga si Jetro Gamboa. Kinihuman madawat niya ang reklamo gikan sa usa ka reklamante nga mipasangil kang Gamboa nga nanghingi kaniya og kwarta. Nasayran nga gisita sa kawani ang babae tungod kay wa kini magsulob og face shield ug ana usab kini sa gawas bisan og curfew hour na. Gibabagan usab kini niyang makasakay og taxi tungod kay wa lagi magsulob og face shield. Gipalusot lang kuno ang babae kauban ang bana dihang nihatag kini og 420 pesos. Ang gihimo ni Gamboa gipablatter sa reklamante sa barangay Sanglit mao na lang kadto ang nahabilin niyang kwarta. Kuha sa og kanang ana siya nako. Nga pila pa ka minutes nanon sa sige ma'am para dili mo masamok bayari lang to pila man part sa diha so ang akong part nga mahigil nga 400 pesos akong gihatag niya. Milimod si Gamboa nga nangayo siya og kwarta sa reklamante apan miangkon nga iyang gidakop og i-hold tungod lang kay wa mag face shield. Wala sir. Wala ko mag kuan og kwarta nila sir nga gai ko. Gidugang niya nga authorized kuno siya sa iyang gihimo apan admitido nga dunay sayop dihang gi-hold ang reklamante. Basta naalam mo face shield duha, pwede na ta mo pasakyon sa taxi nga kuyugi lang imong asawa. Samtang giklaro ni Ayuman nga ang primary function ni Gamboa isip QRT member mao ang pagresponde sa mga alarma o emergency. Mahimo sila makapamadlong apan dili kini otorisado nga manakop. Gawas pa, gi-question ni Ayuman nga nung nakaabot sa SRP si Gamboa nga nakadetail man unta kini sa Tipadilla. Nay katungod ang QRT, but usa mo ka team, mubantay mo sa mga simbahan para mamadlong di manakop. Giklaro ni Ayuman nga ipaubos gihapon sa due process ang reklamo o kon mapamatud-an nga adunay sukaranan. Dili na marinyo ang kontrata ni Gamboa sa City Hall. Dili kuno tugutan sa buhatan ang ingon ini nga mga mudos. And accusing sa atong tao nga ni dawat og 420, that's para nako disturbing kay ba on our part, and I don't kita mo tolerate na. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Hangtod na lang karong buwana ang gahin alang sa mga contact tracers. Apan posibleng malugwayan kini hangtod sunod tuig agad sa gahin ubos sa Bayanihan Act 2 diin nasukip ang suhulan sa mga contact tracers. Mato ni John Napino, OIC City Director sa DILG Lapu-Lapu City, nga ang kontrata tali sa DILG ug sa mga contact tracers nagsugod sa Oktubre ug matapos sa Disyembre 31. Nang hinaot si Pino nga magpadayon ang programa nga sa mga contact tracers hangtod nga anaa pa sa pandemya tungod sa COVID-19. Sa bahin sa ilang suhulan, walay nahatag kanunay ang suhulan sa mga contact tracers, itandi sa contact tracers sa ubang dakbayan nga ubos sa lokal nga kagamhanan. December, but di ba sa Congress pending man to extend it up to July 2021. Ana-ana sa kapito ka adlaw ang pagpahigaon sa mga misa de Gallo o sa simbang gabi. Mga simbahan sa probinsya sa Sugbo gihulagway nga nakasunod sa kamanduan sa IATF o nagmalinaw na kini sa pagpahigaon sa misa de Gallo. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Sama na lang dinhi sa St. Joseph Parish sa Nueva Cáceres sa lungsod sa Uslob nga striktong gipatuman ang pagkuha sa temperatura, social distancing ug ang tanan adunay sulob nga face mask. Anagyud usab ang presensya sa kapulisan, kasundaluhan ng mga health workers. Ug bisan na naa sa kapito ka adlaw sa Misa de Gallo, daghan gihapon ang mga manimbahay apan wa mahitabo nga nagdasok. Susama usab ang obserbasyon dito sa Toledo City sa usa sa mga syudad sa probinsya sa Sugbo. Resources wise, ma'am, gideploy na to ang atong Bureau of Fire, yung atong uniform personnel, and other force multiplier. As of now, ma'am, kami mapasalamaton sa mga katawhan kay sana ni sanong sila sa among panawagan. Dugang ni kadlawon nga aduna may mga kalihukan sa Pasko ang syudad apan strikto gyud nilang gipatuman ang curfew. Gani bisan sa Disyembre 24 din anaas sa gawas ang uban aron mosugat sa Kapaskuhan. Hugot nilang ipatuman ang curfew nga magsugod sa alas 9 sa gabi hangtod sa alas 3 sa kadlawon. Adjust mi, ma'am, so naikay gayunan nga pagpagsimba. Ug makita ninyo diri sa atong syudad inig ka alas 9 mingaw na gyud siya. Walay mga inom ug walay mga patigayon nga nagabli. Oba ni Renante Quiñones. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. O kini ang kahimtang sa atong panahon karong adlawng Martes, December 22, 2020. Tail end sa frontal system o panagtagbo sa bugnaw ug init nga hangin ang nakaapekto sa eastern section sa Northern Luzon. Samtang ang kanhing bagyong Vicky ganiyang kadlawon gi-estimate kinahimutang sa 415 kilometers southwest sa Pag-asa Island, Palawan. Nakini sa tropical depression category din adunay gikusgong hangin 55 kilometers per hour o pag-unos nga mabot og 70 kilometers per hour. Gairo kini sa direksyon na west-southwest sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Ug tungod niini, ang Kalayaan Islands makasinati og madag-umong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan, pagpandugdog ug kilat. Samtang ang tibuok Visayas, ubang bahin sa Palawan ug Occidental Mindoro, generally fair weather din aduna lang kitay mga panagsang pagpanag-om ug patak-patak lang na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat dala sa ato ang easterlies. Ug so far wala tay laing gi-monitor na low pressure area o bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Mao ka na nga atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Namatay ang 46 anyos nga jail officer sa Bureau of Jail Management and Penology sa Dumaguete City, Negros Oriental. Gumikan kini sa COVID-19. Apan giklaro sa Wardens Dumaguete City District Jail nga wa makuha sod sa binungguan ang virus. Nunot ni gipahigon gihapon ang total disinfection sod ug gawas sa mga silda aron pagsiguro nga luwas sa mga BGMP personnel ug ingon man persons deprived of liberty PDL. Suma sa Provincial Health Office ang jail guard namatay sod sa private hospital sa Dumaguete City gumikan sa komplikasyon sa COVID-19 o critical pneumonia. Samtang nagpositibo usab sa virus ang usa ka doktor, duha ka nurse ug usa ka market enforcer.
Subay nini misaka ng 95 ang mga frontliners nga natakbuyan sa COVID-19 sa tibok lalawigan sa Negros Oriental tungod sa 8 ka mga bag-ong kaso nga nadugang. 823 ang tanan nga natakbuyan sa sakit sa Negros Oriental, lakip nini ang 25 nga nakalas og 691 nga naayo na og 107 ka mga active cases. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga ibalik ang quarantine pass inighuman sa Misa de Gallo magsugod sa Disyembre 25. Ang pagsuspenso sa Q-Pass gitumong lang alang sa mga tao nga motambong sa Misa de Gallo apan subli kining ipatuman aron mamindinal ang mga health protocol sa dakbayan. Samtang padayon ang awhag sa mayor sa mga tao nga mosunod sa mga lagda aron mapanalipdan ang kaugalingon gikan sa COVID or coronavirus. Kini ilabi na karon nga daghan ang mga tao nga nanggawas sunod sa kasaulugan sa Pasko. Gitugyan sa Department of Public Works and Highways ang 4-story, 8 rooms nga school building sa Dakbayan sa Talisay. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga kabahin kini sa allocation nga ubos sa Balay Balauranan. Samtang kabahin sa plano sa mayor mo ang pagpadayon sa nahulong nga mga proyekto sama sa pagtukod og mga public school kung masulbad na ang suliran sa pandemya. Sa pagkakaroon padayong mututok sa mga pamaagi aron kapugnan ang pagkatap sa COVID-19. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Moabot sa 3.4 milyon ka pesos nga balor sa giduhang Shabu ang nakonfiskar gikan sa duha ka mga laki atol sa bypass operation nga gipahigayon sa mga operatiba dito sa Baclayon, lalawigan sa Bohol kagahapon sa hapon. Matod sa PDEA Bohol, arestado sila si Enrique Calamba Loreniana o Mario Avenido Loquiliano Jr. pasado alas 3 sa Barangay Laya, Baclayon. Nakuha gikan sa mga sospek ang tunga sa kilo nga giduhang Shabu nga value nga 3.4 million pesos. Gisusi pa sa kapulisan kung kinsa ang supplier sa mga sospek. Mibalibad paghatag og pamahayag ang mga sospitado kinsa mga tubang og kaso gumikan sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dulaan sa 60 ka mga barangay sa Dakbayan Sugbo ang kandidato sa 100,000 pesos nga cash incentive tungod sa pagkawa na COVID transmission. Sukad ni atong buwan sa Nobyembre. Sa pagkakaroon, 54 ka barangay na ang zero COVID transmission ug naapay laing 5 nga mo graduate karong katapusan sa buwan. Sa yun ini anunsyo sa mayor nga hatagan og insentibo ang mga barangay nga mag zero COVID sukad sa Nobyembre hangtod na sa katapusang adlaw sa Disyembre. Kiniisip tubag sa hagit kaniadto ni COVID Overseer Roy Simato sa Dakbayan Sugbo. Samtang malipayang ipahibaw ni Konsehal Joel Garganera ang Pangulo sa EUC nga nagpabiling single digit ang kaso sa COVID sa Cebu City. Sulod na sa 22 ka adlaw. Samtang 5 na lang ang daily average sa COVID cases sa syudad, mas ubos itandi sa nakalabay nga mga buwan. 18% na lang sa atong mga hospitals, sa 3 ka hospitals nato diri nga ang ilang occupancy rate 18%. So 1/8. So that is very, very low. Very, very safe. Aron makita sa kabataan, sa Bukirang Barangay sa Albuera, Leyte, ang maanindot nga dekorasyon sa Pasko, ang Panhugan Elementary School, midayan-dayan sa ilang tunghaan sa 11 higayon. Ilang gihimo ang Christmas lighting nga gisaksihan sa mga ginikanan ug mga tinun-an sa maong tunghaan. Nahingangha sila sa maanindot nga mga dayan-dayan ug Christmas lights nga giporma og Christmas tree ug biled. Gihimo kini sa mga magtutudlo ug tinabangan usab sa kagamhanan aron bisan sa nasinating pandemya mabatyagan sa mga bata sa bukid ang Pasko. Samtang gisunod ang maximum health protocol, gipakaon ug gihatagan usab sa mga magtutudlo og regalo ang mga tinun-an. Pipila ka mga programa sa GMA Regional TV gipasidunggan sa gipahigayong 42nd Catholic Mass Media Awards. Ang report ni Nico Serino. Bisan ang pandemya wala makapugong sa 42nd Catholic Mass Media Awards
Aron pasidunggan ang mga programa sa radio, print ug television ug mga advokasya nga nakatandog ug nakatabang sa komunidad sa tibuok nasod. This theme for our media award. And it is the theme to tell the stories, to pass on to children from parents and grandparents. Sa kategoryang Best News Program karong tuiga, nahatagan og special citation ang GMA Regional TV Weekend News, samtang nakuha sa State of the Nation ang Best News Program. Best News Program, State of the Nation with Jessica Soho, GMA News TV Channel 27. Samtang nominado ang GMA Regional TV Weekend News alang sa Best Station ID. Our last award is for the Best Station ID. Out of 2 entries in this category, 2 finalists were selected. GMA Regional TV Weekend News Station ID, GMA Regional TV. This is GMA Regional TV Weekend News. Na-nominate usab alang sa Best Special Event Coverage ang Halabira, The One Western Visayas Special Live Coverage. Nakuha sab sa Kapuso Barangayan on Wheels ang Best TV Ad Public Service. Asa po kayo sa patuloy na buong pusong pagseserbisyo ng GMA Regional TV. Samtang ang biyaheng Do 30 nahatagan sab og special citation alang sa Best News Magazine program. Na-nominate usab sa maong kategorya ang morning show nga GMA Regional TV Live sa Cebu ug ang At Home with GMA Regional TV sa GMA Regional TV Davao. Out of 6 entries, 6 finalists emerged, and these are The finalist for Best News Magazine, Biyaheng Do 30, GMA Regional TV, Davao. GMA Regional TV Live, GMA Regional TV, Central and Eastern Visayas. Ang GMA Regional TV Live. At Home with Regional TV, GMA Regional TV, Mindanao. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Samtang na-nominate ang Biyaheng Do 30 alang sa Best Public Service Program. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, yung makita kining mga episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug naunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og tulog katulog na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.